May galanata karon diri sa Ilaom, no, sa Belmont Building at bang aning gidevelop nga Patria Building, no, diri sa may Legazpi nga side paingon dito sa Cathedral Manghigala na lusno ni ang kini nga bahin ni Kim E, no, kini nga portion sa kalsada. Oh, mo ni Manghigala, no, laom-laom gadi ay. Oh, og usay problema ni ini. Boss, usa ba ni kining dakog halo dai siguro ning ilawom sa kalsada ani? Halo ning ilawom ani? Ano nga, di ba sige man ni pangligi dire? Busig dito sa Pikas nga side dito sa usa na kasadahan sa Pikas paingon sa Cathedral gihapon kining kanagikan sa gikan sa kuan ba kanang gikan sa Toyota Kilid paingon diha. Di ba nang nangligi gihapon o kanang street o kining diri Lapu-Lapu Street. So sa may ilang gitrabaho ani ron. Oh. So mao na, no? Oh. So nagtambak sila karon mga higala, no? I hope nga maulian ni nila mga higala kay dako kay ni nga kahasol sa mga tao, sa mga motorista. Kaya dapat in-inspect ini sa obo kay ang safety mga higala sa mga tao, no? Natungod sab ni sa pagsigig uwan. I hope mga higala nga ma-corrected ni sa kontraktor. Mga higala, salamat kayo, no? Di na to dugayon kay basig mga suko ning mga trabahante mga higala sa dakay nga atong gi-videohan. Salamat kayo. Kini si Junix na Palyakan. Mayong hapon.